Talisay City Mayor Samsam Gulyas may patawag og tigom sa mga department heads subay sa mihugpa nga 2019 novel coronavirus sa Wuhan, China. Si Nico Sereno sa report. Sa tigom, gipangutana ni Mayor Samsam Gulyas si Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado sa mihita karon nga 2019 novel coronavirus sa Wuhan, China. Subay ni ini, giisa ni Gulyas ang heightened alert sa Dakbayan aron kapanalipdan ang syudad batok sa coronavirus. Gitahasan sa mayor ang makawani nga moabag sa pagbantay ug itaho kung makamatikod nga dunay mga langyaw nga nagpakita og sintomas. Amo na nang gihingnan ang mga barangays to look at it, and hopefully kung kinsa maka-report, our social media is open all the time and we are expecting calls from anyone, especially our city health office. Samtang gitahasan sab ni Alanzado ang mga health workers moabag sa pagbantay sa Dakbayan. Ang mga sintomas sa coronavirus susama ra sab og sintomas sa flu nga mag-ubo-ubo, sipon, hatsingon ug hilantan. Kung mo manifest gyud sila og kanang cough, fever, headache, no, that's the time nga amo silang i-advise for close monitoring and for admission. Uban ni Renante Quinones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.